Welcome to my vlog. Please subscribe Droy Vlog sa ating official vlog. So karon is lain na sad natong pagaistoryahan kining kabahin sa mga programa ni Tid Filon at DJ Chacha. Ako nalipay kaayo tungod kay naay mga happy anonymous nga nitabang bisan tuod wala sila magpaila apan nagpabilin nga mutabang. Indikasyon kana nga napagyud ay mga tao nga sincero nga moalagad sa katawhan. Kining atong mga happy anonymous dili gyud kabayran ang ilang mga pagtabang sa katawhang gigutom, katawhang nanginahanglan natong mga Pilipino. Akong buot pasabot dili ingon nga bawal diay nga isaba ang imong pangalan kung mutabang ka. Dili nagbuot pasabot ana. Tungod kay bisan pag unsa ang atong direktiba or atong paghatag sa mga nanginahanglan, pwede gyapon. Pero maamis lang ko aning mga happy anonymous kay indikasyon kani nga sincero ang ilang pagtabang sa katawhang Pilipino. So kana salamat di ay bisan pa man wala man ko maapil sa paghatag sa happy anonymous. Salamat kayo sa inyong dakong tabang sa atong mga pinanggang mga igsuon nga nanginahanglan. Bye-bye and God bless us all.